Jesus, ikaw ang among dalampanan. Panahon sa among kaluyahon, ikaw ang among haligi. Panahon sa among kahuyangon, ikaw ang amo ang puso. Bisan pag mudasdas ang dagkong pagsulay, dili ko mubiyakan mo. Ginoong Jesus, ikaw ang among puso. Bisan pag muhampak ang dagkong pagsulay, dili ko mubiyakan mo. Hangtod may kinabuhi ako, Ginoo, simbahon ko ikaw og daiggon. Kinabuhi ko karon, ihalad ko kanimo, kay ikaw man ang nagbuhat kanamo. Bisan sa mga pagsulay, ugaunta sa kasakit, apan ikaw manalipod kanamo. Ikaw ang among puso sa among kinabuhi. Kung wala ka, wala kami karon. Hangtod may kinabuhi ako, Ginoo, simbahon ko ikaw og daiggon. Simbahon ko ikaw og daiggon. Niining mga adlaw usa kadako nga pabor kanamo nga makadungog na usab kami sa mga butang espirituhanon. Labaw sa tanan ang imong pulong mao'y sukuranan sa among mga kinabuhi. Busa ibubo karon ang kalayo kanamo. Kay sa panagtigom ana man ikaw sa among taliwala. Og salamat na matagtigom dili gayud kami makawang. Nagatanaw ikaw kanamo og sulod sa mo makasing-kasing unsa kami kamahigugmaon og madinawaton sa imong pulong. Og salamat balang Espiritu Santo nga ikaw magapamuhat sa among kinasuluran. Sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Padayon ta sa atong series nga mensahe kaganiha. Prepare to meet thy God. Sa libro sa Amos, Kapitulo 4, versikulo 12. Og tungod niini nagakaguliyang ang mga Sadusyo. Tungod kay ang ilang mga pagtulunan mao ni akong gitun-an, ako gyud ning gipamalandungan kining mga butanga. Og hangtod karon nag-exist gihapon kining mga pagtulunaana pan salamat kaayo sa Ginoo nga ang Dios maayo kaayo tong kinabuhi og nagahatod gayud nato. Dili lang ingon nga inila sa mga grupo, kundili sa kasing-kasing ang Dios na kaila kanato. Okay. Og mao'y gihisgutan nila na ang mga taga-Sadusyo wala gayud managpanuo og pagkabanhaw. Okay. So kaganiyang buntag isgutan nato kining giingon pagpangandam. Og kanu sa abuhato nato ang pagpangandam sumala sa atong nahibaluan dili ugma kundili karundayon. Praise the Lord. Okay. Og nasayra nato kaganihan na kining gihisgutan kamatayon wala gyoy nagdahom. Kinsay nagdahom na ang dato mahuman siya ni anang mga panahon na uban sa kabus wala gyud intaw nagdahom. Ugos bo nato sa pagbasa
Dini sa Lucas Kapitulo 16. Praise the Lord. Luke chapter 16, verse 29. Mauni, usa sa mga pangutana, unsaon manato ang pagpangandam ni ini? Okay, aron na kitang tanan mahidangat og mahisakop og mahiapil. Ang libros pinadayag nagaingon na bisang kinsang ngalan nga dili makaplagan. Wow, praise the Lord. Whosoever's name, nasa pinadayag 20, versikulo 15. Okay, naaba mo yung mga Biblia, tanawan ninyo, ingon siya, bisan kinsang ngalan nga dili makaplagan sa basahon sa kinabuhi, itambog siya ngadto sa linaw nga kalayo. So mauni ang nakadaot sa mga Sadusyo tungod kay dili sila nagatuo og langit, wala sila nagatuo nga nay impierno. Unya sa ako nga gitun-an ang ilang mga pamaagi dili nagayod. So sa ato pa makita nato na matagsa-tagsa nato pagsabot ang ilaha ato hagpaton karon, ang ilaha mga pamaagi og pagtulunan nga nakadulot na mao giingon na kun unsay namataan mao daw kunoy pakamatyan. Abinakog kita rana sa unang panahon. Okay, sa Luke chapter 16 verses 29, mitubag si Abraham. Okay. They have Moses, the prophets. Let them listen to them. Papaminawa sila. Okay, verse 30, miingon si Dato, no, Father Abraham, he said, but if someone from the dead goes to them, they will repent. He said to him, if they do not listen to Moses, mitubag si Abraham, kung dili man sila maminaw kang Moses, dili man sila maminaw sa mga propeta, they will not be convinced even if someone rises from the dead. So, ang kaluwasan magbase sa pagpaminaw. Magbase sa pagpatalinghog. So, kung gusto kitang makaandam, ayaw wad-a sa imong kasing-kasing ang pagpaminaw. Apil kanunay sa panagtigom. Mao nagiingon sa Hebrews na ayaw ninyo undanga. Amen. Ayaw ninyo undanga. Hebrews 10:25 masiguro na. Okay, so mao na. Ayaw ninyo undanga ang inyong panagtigom. Okay, wala ko masayop ni atong bersikulo ha. Bidaw-biya ato gyud ning ablihan bisahay mo sayop bayata. 10:20 morning. Let us not give up meeting together as some are in the habit of doing. Moni. 10:25, tama. Kung gusto kita nga makaandam sa dili nato damhon, kay kining kinabuhia, pipila ra gyud in town kapanahon. Kanang muedad tag 80, muedad tag 70, ang uban miingon na may na lang makaabot kog 70. Praise the Lord. Gamay ra gyud kayo ng idara. Ikumparar sa edad sa una. Gani dili lang dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, sa laing nasod na ay nakaabot og 150 years. Tigulang na gyud kaayo, dili na ang iyang ministry, dili na siya makalakaw kay tigulang na ang iyang ministry, support og prayer. Wala gyud siya muhunong sa ministry. Ang iyang ministry, prayer, prayer. Praise the Lord. Nay nakaabot og 130, 140. Dinhi sa ato, taas na kaayo ng 80, 90, tagsa na lang yun kaayo na. Siguro na ipanag sa makaabot 100, pero pila ra gyud. Unyag makaabot ra ba na ng mga idara, dayon pangutana, unsay sekreto. Okay, praise the Lord.
Nangandoy tag-asok edad, wa ta mangandoy og kinabuhi nga wa gyud katapusan. Edad nga wa nagyoy limite. Praise the Lord. Itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Unsaon nato nga makapangandam kita maminaw. Unsay sulti ni Abraham, miingon siya sa verse 31, if they do not listen, mao magini problema kining pagpaminaw. Mao nga human og simba, kadtong nakadungog, kadtong nibuhi kay ang pulong buhi, mao toy mulihok. Ug kadtong pulong nga naglihok sa iyang kasing-kasing, kadto siya mao to siya ang maka-experience unsaon niya ang pagkinabuhi. Mao to niingon si Ginoong Hesus, Marta, usara ang gikinahanglan. Ug karon nakuha sa imong igsuon nga si Maria. Ug diha kaniya dili na kana mawala pa. Praise the Lord. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Usara gyud ang gikinahanglan. Pulong. So niingon si Abraham, if they do not listen to Moses, prophets, they will not be convinced. Dili gyud nimo na madala. Pulong yun. Pulong. Maoy makapa-convince. Kay kining pulong nga lahi manggod ning pulong sa Biblia, ikumparar sa libro sa eskwelahan ug uban pang basahon. Ang pulong sa Biblia dunay nagpaluyo nga espiritu og kinabuhi. Sa tinuod na ba? John chapter 6 verse 63. Nag-ingon siya, ang pulong akong gisulti kaninyo, espiritu kini o kinabuhi. The word that I have spoken to you is spirit and life. Mao'y nakalahi ni ining Biblia. Ikumparar sa laing libro. Mao nga kitang nakasabot, dili ngalan sa atong simbahan. Dili ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ta magsalig sa grupo sa ngalan sa One Way. Dili ta magsalig sa ngalan sa The City Cathedral. Mahumani, gwapo gini among simbahan. Dili. Kung gwapo man ang simbahan, mas mayong pagwapuhon ang imong kasing-kasing pinaagi sa pagpatalinghog. Kay wala ta mahibalo. Dili lang damuhon rapture. Dili lang damuhon kamatayon. Ang ako rabang nahibaluan sa mga atake, sa mga sakit, high blood, heart attack, cardiac arrest mo, manang heart attack, uban pang mga sakit nga muarag mo atake, gikan sa alas 3 sa kaadlawon, paingon sa alas 9, mo gyud nay bantayanan, alas 9 sa buntag, gikan sa alas 3 sa kaadlawon, kabuntago na, alas 4, alas 5, alas 6, paingon sa alas 9 sa buntag, mao gyud daw na ang mga oras nga bantayanan. Mao nga ampo ta sa Ginoo, bintaha gyud nga naanay kinabuhi nga nakapilit. Amen. Nakapilit, bulahan kaayo siya nga nakadawat niini. May kinabuhi nga nakapilit. Praise the Lord. Hallelujah. Wala ni magmatter kinsa ka, unsa ka. Wala magmatter kinsa. Kundili diha sa pagpaminaw nakuha nimo kini. Nag-ingon si Ginoong Hesus, Marta, Marta, nganong nagkapuliki ka? Usara ang gikinahanglan sa tao. Ug karon nakuha sa imong igsuon. Okay, amen. Okay. Tanaw na to na dinhi. Lucas kapitulo 10. Okay, Marta, Marta, the Lord answered, you are worried. Lucas 10:41. Marta, Marta, nganong nabalaka ka? Nag-ingon siya, you are worried and upset about many things. Verse 42. But only one thing is needed. Usa lang ang gikinahanglan sa tao. Karon nakuha sa may igsuon. Mary has chosen. And this is bitter. You say, what is bitter? And it will not be taken away from her. Tiaw mo na. Wala tanawa unsay imong kahimtang, ang imong status, unsa ka makasasala. Ang importante, giunsa nimo pagdawat ang pulong. Giunsa nimo pagmahal ang Ginoo.
walay problema unsa tong mga kasalanan behind of your life. Walay problema. Ang importante, madako o magamay nga sala, tanan papas na karong adlaw. Ang gikinahanglan sa Ginoo mao nga makadungog ka sa pulong aron makapangandam ka. Walay laing paagi. Ingon siya bisan pa kung doon na pa'y mabanhaw gikan sa mga patay, kung dili sila maminaw. Ingon siya naa na dito si Moses. Sa tuig ingon sa Lucas chapter 16, balik ta sa 16, Moses, mga prophets, mga propeta, unsay buti pasabot ni ini, nga si Moses, propeta, unsa may buti pasabot ni ini. Praise the Lord. Verse 29, Abraham replied, Lucas 16:29, mitubag si Abraham, tuan na dito si Moses. Nihangyo man gud ang dato nga ipadala si Lazaro sa balay sa iyang amahan kay doon na siya 5 ka mga igsuong lalaki. Iyon siya papaminawa sila. Aron sila dili mahianhi ni ining dapit nga akong gianhian nga pirting lisura. Pero si tubag ni Abraham, iyon siya dili na pwede. Tuan na si Moses, mga propeta, let them listen to them. Papaminawa na lang sila. Unsay but pasabot ni Moses, Biblia. Kay kining Biblia sinulat ni Moses, sinulat sa mga propeta o uban pa nga mga writers ni ining giingon Biblia. Tuan na si Moses, Biblia. Tuan ang mga propeta, Biblia. Papaminawa na lang sila. Ayaw na sugua si Lazaro pagbalik sa kalibutan kay budlay kaayo ang kalibutan nga inyong gipuy-an. Basig mubalik og mabackslide palang unya nina. Praise the Lord. Kusog ra ba kaayo ang lihok sa kangit-ngit karong panahona. Okay, so mauni. Akong gipangsulat ug akong gipangtun-an kining mga kagahi ni ining mga Sadosyo. Mao nga mabasa nimo sa ebanghelyo na nagapanaway sila. O ngano kuno nga si Jesus nagapanghiling-hilin og yawa kay siya kuno ang leader sa yawa. By ranking, mo ana ba? Kay leader man daw si Jesus sa yawa, so ang ubos nga mga yawa, nga mga demonyo, mutuog yun na iyang sulod, pawa! Mga tawa ang mga parisyo. Siya nga, ingon ang mga taga-Israel, karon pa lang kami makakitag ingon ni ini. Kay makita man ang mga demon possess na ulian. Ingon dayon ang mga Sadosyo, kay labaw maguna siya sa yawa. Okay, so tanaw na to kini. Mao ni ang kinabuhi sa mga Sadosyo. The Sadducees were secular. Okay, mga maalamon nga tao ni. Materialistic. Okay. Gawas nga secular. Gusto gid sila kanang mga material, no? Materialistic. They were independent thinkers. Unsa ning independent thinkers? Sila ray tinuod, dili na nimo sila masultihan, dili na nimo sila matudluan kay naanas sila. Mao nang gitawag independent thinkers. Okay. The rationalist, morag sila ra gyud ang pinakatinuod nga tao. Rationalist of their day. Mao na sila. Ikaduha, kining mga Sadducees, they were heavily entrenched. Unsa ning entrenched diri? Naka-fix. Sa panahon ni Jesus, bisan pa og unsay makita nilang milagro, di na nimo na makabig sila kay ngano? Naka-fix. Okay, they were heavily entrenched in the priesthood of Jesus. So bisag unsay makita nila nga mga milagro, dili na sila mobilib. Nagkatawa sila. Gani giingnan pa siya si Beelzebub. Labaw pa sa mga demonyo. Tinuod na di ba? Mabasa dire sa atong Biblia. Okay.
Unya dinhi sa Acts chapter 4, makita nato dinhi sa verse 1 and 2 ug sa Acts chapter 5 verse 17, they readily collaborated with the Roman government in order to protect their position, power, and wealth. So nakikiusa ang sila, nakikiusa sila sa Romano. Okay. Aron na dili sila i-appeal sa mga lutos mo na nga kung muadto ka dito sa Israel, matud pa, kay si Raul Franco dito man naman siya, kasagaran sa mga nagbantay dito, mga Pinoy, mga pari. Adi ay? Oh. Iyon siya, ang gibutang sa Biblia, kung muadto ka dito, naatinood, pero nausab na. Pareha ni adtong gipakaon niyang 5,000. 4,000, 4,000, 5,000 katong gipakaon karon ingon siya dili ka na kailag bukid pa pagkagwapo na nga syudad kadtong gihalad ni Isaac Mount Sinai pagkagwapo na dili pareha sa unang panahon nabaktasonon karon wala na di ka na makabaktas. Okay. Kadto kunong 4,000 nga gipakaon ni Jesus sa bungtod. Karon daghang kunong karnero baho, yun siya baho dito. Daghang mga hayop nga gibuhi. Okay, so mao ni mga naka-fix na ang ilahang panghuna-huna nga bisan unsay pay milagro dili gyud na nimo madala. Diha ni mo makita pagkagahi. Mao na ako nimong basahon ang New Testament, naghilak in town ang Ginoo. Iyon siya o Capernaum. Sama ikaw sa usa ka inahan, kanabang motherhin, nga nagatigom sa imong mga piso. Apa nagatuo ka ba nga ang sidon, maoray unlod, apil ka. Praise the Lord. Tungod kay grabe kabugat dili basta-basta nimo makabig kining mga tawhana. Kining mga tawhana mao ni gitawag mga independent thinkers, heavily entrenched. Praise the Lord. Unya aron dili sila tandugon sa gobyerno sa Roma, nakig-collaborate. Ang ila aron na dili sila matandog sa ilahang position, power, and wealth. Okay, di apa, ikatulo. Kining mga Sadducees, they deny the supernatural to great degree. Wala gyud nila ni gituhuan, gideny nila. Sa mapanalitan, resurrection, miracles, life after death, wala ni sila ani, di ni mo ni masultihan. Gawas pa sa resurrection, miracles, o life after death, the existence of being in other dimensions such as angels, spirits. Hallelujah. Dili sila motuog anghel. Mga spirits, di sila motuog ni ana. Para kanila, to them, there was no heaven, no hell, no existence whatsoever except on this earth. Oh, naay mga pagtulunaan karon. No heaven, no earth. Praise the Lord. So mauni sila. O gawas pa, makita nato dinhi na wala sila nagatuo ni ining pagabanhaw, mga milagro. Karon kay nahitabo man ni sa panahon ni Pablo. Acts chapter 23, tan-aw na to. Buhat kapitulo 23. Praise God. Buhat 23, versikulo. Okay. Si Pablo ni gikan sa verse 5, 6, 7. Iyag yung gipasabot ang mga Parisyo ug mga Sadusyo. When he said this, a dispute broke out between the Pharisees and the Sadducees,
and the assembly was divided. Humagsulti ni Pablo dito, nagkabahin-bahin kay kining mga Parisyo, pabor-pabor ni sila sa atua. Mutuo ni sila nga nailangit, mutuog anghel, mutuo ni sila. Ang problema lang, diha sa pagtuwa, gibuhat po sila. Muna nga ang Matthew chapter 23, kanunay silang giilan, mga hipokrito kamo. Mayra kamo musulti apan di kamo mutuman sa inyong giwali. Okay. Maayo ra kamo sa mga maadunahan. Okay, hilig kamo sa mga lingkuranan nga mga maayong lingkuranan. Matud pa sa istorya nga kung musulod kuno ka, kato nakaadto kuno sa Israel, magbantay yun ka, labi nagmusulod ka sa ilahang sinagoga, ayaw yun pagpilia ang paglingkod ug maayong lingkuranan, kay muduol yun na sila, kung naa sila'y palingkuron maayo, maulawan ka kaino, Brad, pwede ba mobalhin ka? Naay, dirirakas daplin, Brad. Ingon ni ana sila. Okay. So, padayon ta. Dini sa Acts chapter 23, sa diha nga gisulti ni Pablo, unsa ba kamaayo ang Dios, ug nakita ang tanan nga mga buhat sa Dios. Dito ang mga Sadduceo, chapter 23, verse 8, the Sadducees say that there is no resurrection. Walay pagkabanhaw, and that there are neither angel, walay anghel, nor spirits. Pero ang mga Parisyo, duol-duol, nag-ila. Nag-ila sila nga na mga anghel. Nag-ila sila nga na may pagkabanhaw. But the Pharisees acknowledge them all. Ang tanan nga gisulti ni Pablo, gidawat sa mga Parisyo. Pero ang mga scribe, ang mga Sadduceo, wala gayod sila mudawat ni ini. Unsay nahitabo, verse 9, there was a great uproar. Wala. Perting gubuta. Gubot pa sa lukot. Kay dili yun sila mudawat ni ining pagtulon-ana nga gisulti ni Pablo gikan kang Hesukristo. Dili yun sila. Busa nahitabo nga dunay dakong kasamok, and some of the teachers of the law who were Pharisees stood up and argued vigorously. Pertig yun nila nga pangusog. Gi-argue yun nila maayo nga kanang gisulti ni Pablo tinuod na. Dako yun kaayo tong paglinalisay, perting gubuta. We find, ingon ang mga Parisyo, we find nothing wrong with this man. Wala mi nakitang sayop. Ang Parisyo ang Sadduceo dito. Perting sa muka. Ingon ang mga Parisyo, why nakita namong sayop kining tawhana? They said, what if a spirit or an angel has spoken to him? Hallelujah. So mauni, gitrap nila si Jesus. Okay, so sa ila, to them there was no heaven or hell, no existence whatsoever except on this earth. Ikaapat, the only scripture they accepted was the Pentateuch. Mautong Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, Deuteronomy. 5. Sumaura gyud ni ang ila. Gawas pa, wala sila mudawat. They did not accept prophets, nor the poetic book of the scripture. Okay, wala sila mudawat ni ini. Hinoon, ang ila dinhi kalimabay practice the bordered on being humanist. Humanist. Ang naa sa ila, moarag siya tinawhanon ra nga paagi ang ilaha. By practice, they bordered on being humanist, believing that man was in control of his own life and destiny. Ang Diyos, ingon siya, God had little only, if anything, to do with life, for there was no afterlife. Okay, mauna sila.
So lisod. Lisod nimo sila sultihan. Grabe gyud ang ilahang kaugalingon, dili gyud basta-basta. Praise the Lord. So mao gani na dinhi makita pagayod nato sa Matthew chapter 9. Tan-aw nato ang Matthew chapter 9. So gitan-aw nato ang background sa ilang mga kinabuhi, no? Matthew chapter 9, mao ni nawa gid sila mutuon ni ani. Okay, Matthew chapter 9 verse 32. Okay, nana mo? Matthew chapter 9 verse 32. While they were going out, a man who was demon-possessed, dihay tao nga gisudlag demonyo and could not talk, was brought to Jesus, gidala kang Jesus, publicly ni. And when the demon was driven out, the man who had been mute spoke, na amang nakasulti. Kay public man nakita gyud sa daghan. Nakakita sila ang mga parisyo, nakakita ang mga solusyo, nakakita sila. Og ang mga tao na ames, the crowd was amazed and said, nothing like this has ever been seen in Israel. Ingon pa sila, wow, kahibulungan, sukad masukad, karon pa mi makakitag ingon di ani. Unsay tubag sa mga parisyo? But the Pharisees said, it is by the prince of demons that he drives out demons. Mao na, niingon ang mga parisyo, demonyo maguna siya. So may gahom siya nga makapahawa pod og demonyo. Praise the Lord. To God be the glory. Mao, nadili gyud sila, ingon si Jesus, bisan pag magatutok sila, dili makakita. Maminaw sila, nakadungog, dili makasabot. Pero ingon siya, kaninyo, ang tanan nga mga anak sa Dios, maingon amen. Ingon siya, walay butang itago kaninyo, tanan ipadayag. Sa ato pa, kung balik na siya, mahibalog yun ta, palakpakan ang Ginoo niya na, mubalik siya kaninyo, walay butang itago. Okay, tanaw na to na diri sa Matthew chapter 13. Praise the Lord, hallelujah. Okay. Verse 11, he replied. Okay, ingon siya din sa verse 10. The disciples came to him and asked, why do you speak to the people in parables? Nganong sambingay man ang imong isulti sa mga tao, Ginoo? Mitubag siya sa verse 11, ang kahibalo ug ang sekreto mahitungod sa gingharian sa langit, gikatagana na kaninyo. Wow, praise the Lord. Gikatagana has been given to you. Ang mga anak sa Dios, come on, amen. Walay sikreto nga dili may baluan, bisan sa dagan sa tong panahon, ma-discern na nimo. Mauna ni, bright pero bogo. Praise the Lord, hallelujah. Ngano man, mas higher ang imong panghunahuna, kay ngano, naakay panghunahuna nga iya kang Kristo. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord, to God be the glory. Okay, the knowledge of the secret of the kingdom of heaven has been given to you, but not to them. Okay, wala gyud ni sila. Ingon siya, this is why I speak to them in parable, verse 13. Bisan sila magatutok, they do not see. Bisan sila magahiring, magapaminaw, they do not hear or understand. Praise the Lord, hallelujah. Maunay nakaayo sa Ginoo. Sa ato pa, inigbalik, kinsa nahibalo nga maglunop sa unang panahon, sinuira. Tungod kay nahibalo siya, unsay gibuhat niya, nangandam siya. Diin magsugad ang iyang pagpangandam, sa iyang madungog. Nuy,
pagbuhat og arka. O sa iyang nadungog na, buhat siya. Ginoo, unsa man kadako, mao ning buhata. Naay nag-instruct ang Ginoo, mao ni kadako, mao ni ang kalapad. Ayaw ka balaka kay ako uban nimo. Wala pa'y mga bakho, wala pa'y mga machinery, wala pa. Walay grader, walay kanang unsa na kanang mga pole, kanang warsa mga bugat, wala. Rakers, wala. Ayaw lang problema. Tagaan taga, ubanan taga, tanang mga sikreto sa pagtrabaho, gihatag. Giunsa kahato ni Moses, ni Noe. Nahitabo ba? 120 years. Gikan sa pagsulti sa Ginoo nga pangandam, hingdagan pag 120 years. Kanunay siyang nakahook up, kanunay. Hangtod na human ang iyahang trabaho, didto magsugod sa iyang pagpaminaw. Kumusta? Sa dihang nahumana. Kita usab, mahuman hapit na. Hallelujah, itong palakpakan ng pulong sa Ginoo. So dili tangay mag-uol, dili tangay mabalaka. Kay naa siya. Uban siya kanato. Nag-ingon siya, dili ko ikaw biyaan. Kung sa man ang pulungan ng dili ko ikaw biyaan, panahon ba na sa kahamugaway? Dili oy, panahon sa lisod nga panahon. Mintras hamugaway pa, nara siya sa duol. Pero lisod ka na gani, nag-ingon itong hinumdo mo niya itong footprints in the sun. Sa wala pa'y bagyo, wala pa, na ako sa imong kilid. Nindot po ng awitan, no? Pero sa dihang niabot na ang bagyo. Ingon siya kanang tunob nga imong nakita, dili na imo. Ako na, kay gisabak ko na ikaw. Palakpakan ng Ginoo. Gikugos ko na ikaw. Ang iyang saad, apil na sa saad nako, saad nimo, saad na tong tanan, kuguson ka. Dili ta angay mabalaka, dili ta angay mahadlok. Praise the Lord. Ang mga bata nga gipangita gahapon, gipapauli sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Di lang ako kay tiwason. Kamera. Gipapauli ang mga bata. Naapoy istorya na katong gipangita si Jesus sa gamay pa. Paglayas daw nila ni Mary o ni Joseph paingon sa Egypt kay dito man sila sa Egypt gipalayas. Kanang nga buntag. Gisundan sa mga sundalo kay gipapangita lagi ni Herodes ipapatay yun. Gikan sa 2 anyos paubos. Niagi kuno sila sa kahumayan. Sa katriguhan. Niagi sila ng buntag. Nagsunod ra ang mga sundalo. Gipapangutana kadtong tag-iyas sa trigo or humay. Kakita mo dinhi og lalaki o babae nga nagdagbata. Siya, nakakita mi pero mugbo pa man ni. Karong tag-as na. Ingon sa una ramada ito. Pero, matod sa istorya, kadtong oras ha. Naapasaunahan si Mary o si Joseph. So makuha na to diha ang divine protection. Ingon ang mga sundalo, nakakita baka mo babae o lalaki nagkugos o bata nga niagi dinhi. Siya nakakita mi, pero pag-agi nila mugbo pa maning tanom. Karon tagas naman. Anihuno na. Namalik sila, ay dugay naman na ito. Tara. Pero sa tinuod ko no, diha na sa duol. Naara pa, nagpaingon pa sila duol, maapsa na hapit. Pero tungod kay dili ko ikaw biyaan. Ikaw mauna. Kita mauna, dili ko ikaw biyaan. Dili ko ikaw talikdan atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ingon ni ana ka matinudaanon. Naapagyod sa giingon sa Mateo, gibmuban niya ang mga adlaw. Ingon pa si Brother Roy, ganiha, muabot pagyod sa 2021, pastor, nga ang usa ka semana, muorag tulo na lang yun kaadlaw. Hingko nga, tinuod yun ng imong gisulti. Paspas nga na magdagan ang panahon. Ngano, kay kung dili kuno isyurten ang panahon, lisod, wala yun kuno'y luwason, maluwas. Pero tungod sa iyang mga tinawag ug mga pinili,
ang tinawag og pinili, ikaw kana, kita. Praise the Lord, hallelujah. So, angayan natong daygon og pasalamatan ang Ginoo ni ana. Ang Dios na hingawa, na higugma, ang Dios. Dili basta-basta ang iyang pag-amping kanato. Hallelujah. So mauni ang akong gibasa nga gisulat nako sumala sa akong gitun-an. So mauni mga butang nga angay natong bantayan. Kinahanglan na maminaw kita sa mga pulong. Sa diha nga niya kita dinhi, praise the Lord, paminawon yun nato ang pulong sa Ginoo kay wala na lain pa. Ingon si Abraham, bisan pag naapay mabanhaw gikan sa mga patay, kay wala hatagig authority ang mga patay nga maoy muluwas. Ang dako nga authority kining pulong. Word. Hallelujah. Praise the Lord. Ingon si Abraham, oy, sir, ingon siya, kung dili man sila maminaw, okay, kung dili man sila maminaw ni Moses o sa mga propeta, praise the Lord, they will not be convinced even if someone rises from the dead. Salamat nga mituo ta. Mituo ko, mituo ka, mituo tang tanan. Okay. Kung pagtuo sa pagpangalagad lang mo isgutan, gitawag ko sa Ginoo, nakatungtong nako sa eskwelahan. Og ingon pa ang mga estudyante, di nako kailan nila, mga bata palagi, wa baya ko pa mahuman. Pero kay pahumanon, magyug ko kay Sunday school man lagi. Pero tungod kay gitawag ko sa Ginoo, nakristohanon ko. Sa adlaw, nagatudlo ko sa mga bata. Sa gabi, ang ilang mga panimalay, ginalakaw na ko. Nanagin ako misis, maghimo kong suga. Nga dili mapalong, dextrose, putlon, butang gas, unya na, arsa-arsa mo kusog mo hinay. Daduna ko na sa lasang, dito ko nasa ang balay sa mga bata, tu ako dito sila maginikanan. Mga na dili sila gustong muundang ko. Ako yun ni desisyon, mubiya ako. Kaya nga no, dinhi ko sa pagpangalagad sa Ginoo. Giablihan gyud kog maayo sa Ginoo. Daghan ang gipadayag sa Ginoo kanako. Daghan gyud kaayo ang gipadayag. Muabot pagud ko og Bukidnon, Valencia nga wa gyud kwarta. Kami si Pastor Muli kauban. Praise the Lord. Pag-abot na mo dito, seminar mi og 7 sacrament. Pagkahuman, kay muuli na magpud mi diri sa bukid, walay kwarta. Ang among huna-huna, mangita mig mga sanggiunon nga mais. Dito sa Valencia, Bukidnon, karon katubhan naman sa una, sa amo pang panahon, mga 1980s, mais yun na. Unya kay taga-bukid, dito naman yun ko sa bukid, nakapuyo, nakahibalo na kung unsay Bukidnon nga pagkinabuhi, pagpangumaginagmay, limpisa, uban pa, pangani, pang sanggi og mais. Niingon ang katong among seminar, mananggi magkamog mais, naarabay sang giunon. Ingon ko, kana may maayo na, kay makadagit agbugas siniguli unya, makakwarta ta, ana baga mo na. Pila man katudling ang imo. Ingo 15 katudling. Lahi man dito sa amo sa bukid kay kanang 15, gamay ra man ang 15. Giingnan ko, dili pa man pastor tawag, Brad, makahuman ka kaniya ng 15? Iko, human. Wa man may mahibalo nga, kana diang usa ka tudling mo, pugas man naghapit usa ka taro. Ingon siya, Brad, naara ba to'y taga-Bohol nga ni Sanggi dinhi? Pila ka simana niyang pagpananggi, mukat-kat og kahoy ug asa pang tumoy. Ang nahitabo, Brad, ning layas gibya. Pertig yung layo Ingon siya, og duha ka tudling ang imong angkunon, lisod kaayo sa imo. Ingon ko nahala, usa na lang. Siya bubo, pag yun, ka ng bubo, mga naghapit sa kataro. Traktor naman ang magpugas, traktor naman ang trabaho. Gani ka nang maghagdaw dito, makakwarta. Manghagdaw ra na sila. Kung nakabalo pa mi, manghagdaw na lang dami.
Niya makahipos silang na taglima kasako, panghagdaw lang na. Niya daghan pa yun ang mga hagdaway. So makita ni mo unsa kalapad o unsa kadako sa ilang trabaho. Karon nakabalik ko dito na tumiaging mga tuig, wala na yung mais, pipila na lang ka mga mais, tubo na ang ipangtanom dito. Ingon ni ana ang makasinatian sa pagtawag sa Ginoo. Gikan ni atong mga panahon na hangtod karong adlaw. Nakapadayon ra gihapon, nakasinati o nagkadaiyang problema sa kinabuhi, pero sige lang. Saom ni panahon na murag mo saom nga wa nagitunga-tunga, pero makaginhawa ra gihapon. Okay, ingon usab kamo ni ana, masinati usab ninyo ang kinabuhi ingon nga Kristohanon, tinuod nga Kristohanon. Salamat nga misagop kita. Salamat nga diha kita mapahimutang, dili ni ining simbahan na. Hinoon kining simbahan, ingnon na i-consider nato. Ang buti pasabot nako na ang pulong sa Ginoo gikatudlo gyud nga insakto. Praise the Lord. Amen. Okay, dili ngalan sa atong grupo, kundi ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Atong palakpakan ang pagpasalamat diana. To God be the glory. Og tungod niini, moabot man gyud ang mga panahon nga dili lang damhon. Mao na nga ingon si Pablo, for to me to live is Christ, and to die is gain. Ang pagkinabuhi nako mo si Kristo, og ang kamatayon, ingon siya, maoy akong kadaugan. Tiaw mo na. Niya sa Romans 14, ingon siya dinhi, mamatay og mabuhi man ikaw. Praise the Lord. Ang tanang mga buhi, mingon amen. Praise the Lord. Nag-uol ko din taon itong atong igsuon usa ganiha. Sa nga, wala ko mo trabaho, brad. Ako una-una, trabaho po doy. Magamit pa man ang kwarta. Pero morag na bati na ako, nag-uol gid siya ba. Mauna ni brad ba, paingon na gid ta ani. Okay, so unsay giingon sa Biblia, ayaw kamo kaguol. Okay. Don't let your heart be troubled. Mo na giingon. Ayaw kamo kaguol. Trust in me. Okay, salig kamo kanako in my Father's house. Wow, praise the Lord. Palakpakan nato. Matud pa nila usa ko rin ako, balay og mansyon. In my Father's house. Ana unta, in my Father's mansion, there are so many houses. Murag ana untay but pasabot. Pero in my Father's house, there are so many mansion. In my Father's mansion, there are so many houses. Murag ana ang gusto nila. Usa ansa ko rin ako, mansion og ambot kamo na magunaw na unsi dako ni anak kay sa Biblia giuna man ang house. In my Father's house, there are so many mansion. Sa balay sa akong amahan, puloy-anan, daghan dito ang mga puloy-anan. Murag dako gid siguro ang balay sa amahan. Okay, amen ba? Ang tanang gihigugma sa Ginoo maingon amen. Pasalamat gyud ta ingon ni ana kamahal. Ako, ikaw, kita mahal palangga gyud ta sa Ginoo. Busa kining mga mensahe abot ni sa ubang dapit. Kamong naminaw usab karon, mahal ug palangga kamo sa Ginoo. Ang atong mga televiewers nagabantay usab ug nagatanaw. Salamat kaayo. Okay, so nag-anam og kadaghan ang atong mga televiewers, wala na ko kabalo og nag-anam og kadaghan og unsa ba. Pero natuo ko nga nagsubaybay gihapon sila. Kaya importante nga makadungog, importante nga makapaminaw, gayud sila. Kay walay lain na basihanan dinhi sa pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang Ginoo, Marta, Marta, nganong nagkapuliki ka, usara ang gikinahanglan. O karon nakuha. Ang tanang nakakuha, maingon amen. Praise the Lord. Tinuod na, nakakuha. Mailahan maning mga nakakuha. Kining mga nakakuha, wala mag-agad nga bag-o pa. Kining mga nakakuha, makita nimo nga ang ilang kinabuhi, dako yung kausaban. Ang ilang kalipay mao ang pag-alagad sulod sa ging harian. Mao ni,
kitang nakasulod. Di patas kalibutan, pero nakasulod ta sa gingharian sa Dios. Righteousness, peace, joy from the Holy Ghost. Nakasulod ta sa extension sa gingharian sa Ginoo. Mailahan nimo kini mga tao nga nakasulod na king ano man. Wala na, di nasa payan sultihan. Magtumo-tumo na lagon sa buhaton. Alang sa buluhaton sa Ginoo. Oh. Praise God. Tinood na ba? Mahilahan ni mo ni. Di na lang mo sa payan sultihan na ay lain ang manilhig, lain na mag-arrange, lain na nag-spray dito sa gawas. Gisultihan ba na? Wala na. Nakasabot na sila. So ang ilang mga paninguha o mga paningkamot, nagpalapad sila sa buluhaton diha sa parasan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Parasan. Okay. Katapusan. Mauni ang tugon sa mga sinulat ni Solomon. Ingon siya sa chapter 2, my son, Proverbs. Ingon siya, anak ko, if you accept my words, and store up my commands within you, kung tipigan mo ang akong gitugon, anak ko, ingon siya. Turning your ear to wisdom, imong paminawon ang kaalam, and applying your heart to understanding, unya imong kinabuhion, ang imong nasabtan, and if you call out for insight and cry aloud for understanding, and if you look for it as for silver, and search for it as for hidden treasure, then you will understand the fear of the Lord, and find the knowledge of God, for the Lord gives wisdom. Unsa kuno to? Kung ang kakugihan nimo sa pagpangitag kwarta, adlaw-adlaw, inunta nga pagkasulti, mo nigiingon, and if you look for it as for silver, and search for it as for hidden treasure, kung unsa ka kakugihan nga nangita og panginabuhi, kugihan nga nangitag kwarta or unsa pa diha na mga bahandi, kung ingon ni ana kakugihan ikaw, ingon siya, sa pagpangita dinhi sa pulong, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. Makuha gyud nimo kini. Sumbot pasabot niini kung gusto ka nga makabaton sa kaalam. Langit nung kaalam o kahibalo. Ang kakugi kuno sa paninguha o paningkamot ni ining kalibutan na ikumparar nimo sa kakugi sa imong pagpangita ni ining mga butang nga makakaplag yun ka. Pero kung mauli rata, nga kung asa ilabay na to ang Biblia, praise the Lord, nakuha ba ninyo? My son, ingon siya, my son, ang mga anak sa Diyos, bingon, amen. If you accept my words, and store up my commands within you, turning your ear to wisdom and applying your heart to understanding, and if you call out for insight and cry aloud for understanding, and if you look for it as for silver, daw sama nga nangita kag kwarta, and search for it as for hidden treasure, daw sama nga nag-treasure ka sa imong kakugi sa pagpangita ni ining mga butanga sa espirituhanong bahin, ingon siya, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. For the Lord gives wisdom. Wow. Nindot kaayo na ang taong maglingkod sa lamisa, tapad na apod ang Biblia. Tapad na apod ang lain niyang trabaho, pero natapad na agad ang Biblia. Amen. Ingon ni ana ang Dios nagapanghatag. Kasabot de siya kung tagaan ka og dili ba.
kung nagapangayo ka nga daw mo arag pangayo nga binata nga pagpangayo, dili gid na nimo madawat. Kay sayang ra. Mo nagiingon sa ebanghelyo, ayaw ipang panghatag ang tinapay sa mga iro. Kay usik-usikan ra na. Na kung kita maidiron nga magapangita ni ining mga butanga, kinasing-kasing nga nagapangayo, paggahatagan yun ka. Mo nagiingon, panuktok kay ablihan, pangita kay makakaplag. Praise God. So walay lain na kapital, walay lain na gikinahanglan. Ingon ang Ginoo, usara ang gikinahanglan sa tao, Marta, ug karon nakuha. Praise God. Ang tanang nakakuha, mingon amen. Ug karon nakuha. Wala magtanaw si Maria nga naay daghang kauban. Pag-abot sa Ginoo nilingkod dayon siya. Kay nahibalo siya nga ang Ginoo mosulti bililhon ang pulong. Nilingkod dayon siya ug didto nagsugod ang Ginoo sa pagsulti sa mga langit nung butang ug iyang gisulti. Apan si Marta wala magpulos. Kay ngano giuna niya ang trabaho, giuna niya ang pagpangandam sa mga bisita. Kung pagpangalagad, pangalagad baya gihapon tong kang Marta, pero na ay pay mas labaw ang pagpaminaw di ay. Giingnan niya si Jesus, si Marta miduol, Ginoo, wag yun mutabang na ko igsuon, sultihi ragod. Wag yun ko tabangin niya. Pero sa sulti sa Ginoo, Marta, usara ang ikinanglan. Karon nakuha sa magisuon, ang labing maayong butang ug diha kaniya dili nagayod kini mawala pa. Palakpakan ang pulong. Sa kadugay natong paminaw, daghan na kaayong bahandi nga nabutang sa imong kasing-kasing. Dili nagyud na mawala pa. Amen. Okay. So akong ipadayon magbasa. Ingon siya, and if you look for it as for silver, and search for it as for hidden treasure, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. For the Lord gives wisdom, and from His mouth come knowledge and understanding. Tiaw mo na, pagkamaayo kayo, gikan sa iyang mga baba. Okay, unsa man ni nagawa siya mga baba, walay lain pulong. Praise the Lord. Amen. Ang nakakuha, maingon, amen. Okay, dili lang damhon. Kining atong pagbalik-balik, di lang yun di damhon. Paabot lang tag-unsay, dagan sa panahon. Di tamuhunong sa pagpasalamat. Kung maingon man kalibutan, walay simba. Sa gadiring, wala ta dinhi, pero makasimba ka sa imong balay. Buhaton nato ang pagsimba sa atong panimalay. Buhaton nato ang mainitong pag-ampo sa atong panimalay. Dili mapugngan ang pagsimba. Pero sila nga naa sa gawas, wa gayod sila'y simba-simba. Bisan pa kung ting simba, wa gihapon sila makasimba. Nakasabot ba mo? Sabot na ko ipasabot. Lahi gyud sa unang panahon nga musimba ta, lahi karon nga musimba ta. Sa unang panahon, musulod na ta simbahan, isipon na nga nakasimba ka. Pero dili di ay tumao. Lahi ang atong panagtigom nga musimba gyud ka sa Ginoo. Panahon sa ting simba, kita nagasimba, sila wala makasimba. Panahon sa dili ting tigom, wala na simba, kanay balaod nga wala na simba-simba, kita gihapon makasimba. Sila labaw nang wa nagyoy simba. Nganong makasimba ka man? Kay nahibalo ka man sa truth. Then you will know the truth. And the truth will set you free. Palakpakan. Manindog kita. To God be the glory. Hallelujah. Okay, salamat kaayo sa atong mga televiewers karong gabi. Okay, buntag na di ay karon sa ila. Nagtuo ko na nakaabli, nakasubaybay sila. O ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magapadayon nga makig-uban kaninyo. Nagaingon siya sa Hebrews 13 verse 5,
Dili kita niya biyaan, dili gayud kita niya taligdan. Taasa makamot kay magampo ako, Ginoo. Panalangin ni silang mibayaw karon sila makamot. Makabaton sila divine strength. Salamat, Ginoo, sa among mga panglawas. Mo survive kami. Dili magmatter sa among mga edad. Apan tungod kay ang kinabuhi ni Kristo ani kanamo, siya ang among kinabuhi, siya ang among kusog. Ang imong pulong nagaingon, the joy of the Lord is my strength. Ginoo, dili mausab ang among kusog. Hinoon ma-restore ang mga panglawas nga nagmaluyahon, maulian sa pangalan ni Jesus Christ. Mao kanang mga butanga ang gikahibudngan sa mga sedusyo. Kundiin gikan kanang gahuma. Kung among balik-balikon sa pagbasa, nakapangutana sila, dili ba kini anak man ni Jose ug ni Maria? Ang iyang mga igsoong lalaki o mga babae, uban man gani kanato, apan diin siya ni ining gahuma. Praise God. Salamat, Ginoo. Nga lisod sabton sa kalibutan apan kanamo nga imong mga gipili dili malisod. Tungod kay ang tanan gipadayag nimo kanamo. Kay ang imong panghuna-huna maumay among panghuna-huna. Busa silang mibayaw di hugi. Uban ni sila sa ilang panimalay, ang ilang pamilya, mga kabataan, panalanginan mo, Ginoo. Sila nga nagatrabaho na karon, panalangin ni sila. Uban sa mga negosyante, bless sila kay year of the Lord's favor karon kanamo. Niya ang pabor kanamo karon, year of the Lord's favor. O kano sa mahuman namo ang year of the Lord's favor, sa rapture, Ginoo, sa pagbalik na. Kay wala pa man ang rapture, pabor kanunay kami. Salamat, Ginoo. Nga kining among gisulti, kining among mga pagampo, dili gayud nila masabtan. Kami lang ang nakasabot ni ini. Kay imo manggitugot kanamo nga makasabot kami. Salamat sa imong gugma. Salamat sa imong pagmahal kanamo. Sa ngalan saman sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan, kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan, kuhaon, lalino. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang ato. Pagalatan daw sa langit ang iyang kadan syudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilang. Wala na'y kamatayo, Jesus. Tundon tanan kalihan, uban sa atong Diyos. Kanindot ang langit kamatayo. Syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang. Dayanan sa mga gila na bato, supak sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inas sa tulong sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan, uhaon, sugaton ka.
pay ang atong matagamdaman kauban ka siya. Ang Diyos ang atong kauban, makaluha iyang pangilan, wala na ikamatay. Lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit na matako. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran, wala na